Og karon mga idol, mao na gid ni ang sumpay sa ato ang pagpangisda. So focus sa butas pagpamana ron mga idol, wala sa taslaya kay paksiw man dito, wa man tay kuha diri sa pana na pud kay basig majakpatan ni mga idol. Ya, diri na pud ang focus kay naabot tay kauban kabalo pud mamana. Tanaw na to abilidad ning tawhana ni ug makakuha ba ni. Abangi lang niyo mga idol kung say tirada pud ning tawhana. Bulgari. Just call me, di ka wala pa unload. Tawa eh. Justice for Jim Nacional. Tubig na. Bukata man eh, humul na. Balik diha ka mo itahan na. Kuko-kuko na. Ay lang kay ana sa kuan. What ada gangin eh ba? Kalabay ni eh. Di ko balo. Kalabay niya. Let ka na lang. Kaginawa ka lang. Nye. Gawa na ko na. Taway. Oh, Grabe ka kuha siya karpa. Karpa. Yatay ba? Sigla.